mga Salmo 94, ang Diyos ang maghukom sa tanan, ang Diyos ang magsilot kayo at ipakita niya ang imong kasugot. Ikaw ang maghukom sa tanang tao, lihok na og siloti ang mga mapahitason sa angay kanila. Hangtod anos aba maghudyaka ang mga lautan, hangtod kanus aba o Ginoo, hangtod anos ang magpapahitason ang mga makasasala ug maghambog sa ilang mga kasalanan. Gilaglag o gidagdaog nila ang imong katawhan, o Ginoo, gipatay nila ang mga biyuda, ang mga ilo, ingon man ang mga langyaw nga nagpuyo sa iyang yuta. Miingon sila, ang Ginoo wala makakita kanamo, wala masayod ang Dios sa Israel. Pagkabuang ninyong mga tawhana mo, kanus apakaha kamo makasabot. Ang Dios mo ay naghimo sa atong dalunggan, dili ba siya makabati? Siya'y nagbuhat sa atong mata, dili ba dahil siya makakita? Siya'y nagbadlong sa mga nasud, dili ba dahil siya masilod kanila? Siya ang magtutudlo sa tanang tao, wala ba dahil siya'y kahibalo? Nasayod ang Ginoo sa ilang yunahuna, nasayod siya sa pagkawalay hinungdan sa ilang mga katarungan. Ginoo, bulahan ang tao nga imong gitudloan, ang tao nga imong gitudloan sa imong balaod. Ipapahulay mo siya sa mga adlaw sa kasamok, hangtod nga ikalubong ang mga dautan. Dili biyaan sa Ginoo ang iyang katawhan, dili niya pasagdan ang mga iyaha, ang hustisya makaplagan pag-usab diha sa mga hukmanan. Ug muuyon niini ang tanang matarong. Kinsay molaban kanako batok sa mga dautan? Kinsay modapig kanako batok sa mga makasasala? Kun wala pa ako tabangi sa Ginoo, dugay na unta ako nahiadto sa yuta sa kahilom. Miingon ako, nag-anam ako kahulog. Apan gisaknay mo ako Ginoo, sa kughong walay paglubad. Kung mabala ka o mag-uol ako at lipayon mo ako, wala kay kalabutan sa mga hiwing maghuhukom nga nagpatuo nga sila subay sa balaod, apan dili di ay. Naglaraw sila batok sa mga matarong nga tao o gisulutan nila sa kamatayon ang mga walay sala. Apan ang Ginoo manalipod kanako, ang akong Dios molaban kanako. Silutan niya sila sa ilang pagkadautan, ug naglagon sila tungod sa ilang mga sala. Naglagon sila sa Ginoong atong Dios. Mao kana ang pulang ni Kristo sa mga Salmo 94.